Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mula sa Usab kanimo. Mga igsoon, aron mandam ta lang sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway maglimot, isugilon ko. Sayod kamon, ining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tama na ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakalaot mo. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang balayhunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinotlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya gisulong ni Salmanaser ang tibok Israel o gilikusan niya ang Samaria sulod sa tulo ka tuig. Sa ikasiyam ka tuig, sa paghari ni Hosea, nailog sa hari sa Assyria ang Samaria o gibihag niya ang mga Israelita ngadto sa Assyria o didto niya ang uban papuy-a sa Hala, ang uban duol sa suba sa Habor, sa kayutaan sa Gusan o sa mga syudad sa Midea. Nahitabo kini tungod sa pagpakasala sa katawhan sa Israel, batok sa Ginoo nga ilang Dios. Ang nagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa hari sa Ehipto sa ug tungod sa pag-alagad nila sa mga Dios. Gisunod nila ang mga buhat sa ubang mga nasod nga giabog sa Ginoo ug ang mga buhat sa mga hari sa Israel. Gipasidanan sa Ginoo ang Israel ug ang Huda pinaagi sa mga propeta nga nag-ingon kanila, ayaw na kamo pagbuhat og dautan ug tumana ninyo ang akong mga sugo ug mga gimbutan sumala sa balaod nga gipatuman ko sa inyong katigulangan pinaagi sa akong mga alagad ang mga propeta. Apan, wala gayud sila magpatalinghog tungod sa kagahi nilag ulo, sama sa ilang katigulangan nga wala motuo sa Ginoo nga ilang Dios. Gisalikway nila ang iyang mga lagda o ang iyang kasabutan nga iyang gihimo, uban sa ilang katigulangan o ang iyang mga pasidaan kanila. Nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos o nangahimo silang bakakon. Nanig-ingon sila sa mga nasod nga kasikbit nila
bisan sa pasidaan sa Ginoo nga dili sila manig-ingon kanila. Busa, nagligut-gut ang Ginoo sa Israel o gisalikway sila niya gawas lamang sa banay ni Huda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot, ug tubaga kami. Ginoo, kabangi kami sa imong tuong kamot. Tubaga kami. O Diyos, isalikway mo kami, o gigunob mo ang among panalipod. Napungot ikaw, panguna kami. O Ginoo, kabangi kami sa imong tuong kamot. Tubaga kami. Imong gitayog ang yuta ug nablikini, ayuhang mga likinini, kay hapit na kini matumba. Ihimo mo nga ang imong katawhan, mubatig mga kalisod. Ihatagan mo kami ug makahubog nga bino. O Ginoo, kabangi kami sa imong tuong kamot. Tubaga kami. O Diyos, wala ba kami nimo isalikway? Aron dili kamuban, O Diyos, sa mong kasundaluhan. Tabangi kami batok sa kaaway, kay walay kapuslanan ang hinabang sa mga tao. O Ginoo, tabangi kami sa imong kamot, ug tubaga kami. Malindog palihog. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao,
Apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikataw, abi, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. Maot, kuhaon na ang truso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Sa dihang misulod ko sa seminaryo, akong edad 30. Nindot kayo akong pagsulod ug nakaingon ko nga kini na gyud ang akong kinabuhi. Tuod man tungod sa kadaghan pud namo lain-lain na gikan sa Luzon, gikan sa Mindanao, ako sa Bohol, napoy gikan sa Cebu, tibok Pilipinas. Nindot kaayo. Apan sa pag-abot sa 3 ka buwan, nanggawas ang amo ang mga kinaiya, tinaguan nga mga kinaiya. Di man pud ko magpalupig kay kaliwat man po kong daguhoy. Hinggawas po ang akong kinaiya. Lakton nga pagkasulti, daghan kong gipanghukman, daghan kong gikaaway. Sa dihang nakaaway ko sa kaseminarista, kauban rasab nako, lisod maning natay kontra, labi nag-usara ka balay. 3 ka buwan, wa ko kaagwanta, gikan sa mo ang panaglalis. Miduol ko sa kapari, ug akong gisumbong ang maong seminarista. Miingon ko sa akong pag-ingon ko, Father, kini siguro dili ni siya angay sa seminaryo, tungod kay mauni ang batasan, mauni, laktod nga pagkasulti, ako sang gihokman, ug unsang akong nakita. Kansi man ko adto kay Joker, maputo akong kontra. Ako hilumon man ko gamay. Mauto nga, miingon, gidaghan man ko gilista nga mga sala niya. Miingon ang pare nga akong giduol. Ako nga, Raymond, ngayon sa Bradmon, kung mubuhat siya aning imong ipangsulti, unsa man, ang tanan ba nga mga seminarista masuko or ikaw ra ang masuko? Mingon po ko nga, dili man siguro, Father, kay mga tawa man sila Mingon po si Father, murag wala ganit niya ang diferensya, murag naani mo ang diferensya. Usahay mga igsoon ko na ni Kristo ang atong paghukom sa itong isig katao, perspektibo lamang sa imong nakita ug wa nimo tan-awa ang imo usab nga pagkatao, ang atong pagkatao. Labi na karon mga igsuon ko na ni Kristo sa social media. Lisod na kaayo kung mavideohan ka. Ngano man i-post dayon ug unya hukman dayon sa tibuok katawhan nga misunod. Mubasa lang ka sa comments, naa na dayon mga hukom, lahi-lahi og hukom. Nakasuway na ba ka nga gihukman ka sa social media? Dili siguro lalim. Pero ang pangutanan ako karon natong tanan, nakasuway na ba pud ka nga mi-comment ka ug mihukom usab sa uban dito sa social media? Kana siguro atong pangutanon sa tong kaugalingon. Nakahibaw ba ta sa konteksto? Sa kinatibuk-ang hitabo, background sa maong tao, anong nakasulti siya ni Ana. Basin, gamay lang ang atong nakita. Sa realidad manggod, ang atong makita lang sa uban, o sayop. Pero how about sa atong kaugalingon? Ang truso sa atong mata. Naalagi puling ang atong isig katao. Pero ang truso sa atong mata, matod pa sa Ebanghelyo. Kini siguro mo atong pamalandungan. Dili man ta mohukom sa atong kaugalingon, di po ta mohukom sa atong isig katao. Pero mamalandong ta.
sa panahon nga duna tayo gikabingkil, sa panahon nga duna tayo pagahukman nga tao, bisan sa unahuna, ato sinong i-check atong kaugalingon, unsa ka pod ang ako ang pagkatao. Sa panahon nga bugatan ka sa imong kauban, sa trabaho, sa pagpangalagad, i-check siguro po na to, wa ba ka po sila mabugatin ako? Kay mao ni mensahe ni Jesus karon mga igsoon. Unsa may mensahe niya karon? Matod pa niya nga kung atong pagahukman atong isig katao, mausab kini ang gamiton sa iyang paghukom nga rika nato. Mao man gisulti sa ebanghelyo. Ug sa katapusan, miingon diri, maot kuhao una ang truso nga naa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Mga igsuon, usanay ka strong message sa Ginoo para kanatong tanan. Ang atong kanabang dili man paghukom siguro ang atong pagtan-aw sa atong isig katao, dili paagi sa gitawag nato og kanang paghukom nga kanabang ato na dyan siyang gid-judge nga mao na gina siya, kundili ipaagi nato sa unsaman, ipaagi nato sa pulong nga gugma ug kaluoy. Kay maunay gibuhat sa Dios para kanatong tanan ug nanginhanglan ta niya ng maong kaluoy, nanginhanglan ta ng maong gugma gikan sa Dios. Kay kung wala nang maong gugma pareha sa atong paghukom sa atong isig katao, dili na gyud ta mapasaylo sa Ginoo. Apan wa mo buhat si Jesus, wa mo buhat ang Dios niana. Unsa ang gibuhat? Pinaagi sa gugma o pinaagi sa kaluoy. Mao mga igsoon ko na ni Kristo sa ato na panginabuhi karon, tan-awon sa ato atong kaugalingon, unsa man ang akong kaugalingon di ay, para asa akong kaugalingon, unsa man, di ba ko pabugat usab sa akong isig katao? And then, diha ta, mangita og grasya sa Dios, mingon ta sa Ginoo, Ginoo, tabangi ko, nga ang akong pagtanaw sa akong isig katao, pinaagi sa imong gugma, o pinaagi sa imong kaluoy. Magampo kita nga tustong maluluyong amahan nga manggihatagon og magmaluluyon kita diha sa atong pagtagad sa uban. Og mayon kita amahan, tudlui kami sa imong kaluoy. Amahan, tudluin kami sa imong kaluoy. Nga ang simbahan, mutuman sa iyang pagpangalagad, sa pag-alim o sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami sa imong kaluoy. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mupakitag pag-atiman o pagtagad alang sa mga kabus o sa mga gibaliwala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami sa imong kaluoy. Nga makakita unta kita sa atong kaugalingong mga kasaypanan ug maglikay sa paghimog paghukom sa mga kasaypanan sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami sa imong kaluoy. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara, o sila nga adunay kabilinggan, makakaplag o kusog o kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami sa imong kaluoy. Nga himo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami sa imong kaluoy. Nga ang atong minahal nga mga kaparyentehan o kahigalaan nga mitaniwan na makakaplag o kalinaw o tunhang kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudluin kami sa imong kaluoy. Maluluyong amahan, kining mga pag-ampo o mga katuyuan nga among gidala sa imong atubangan,
nagpadayag sa among mga panginahanglan ug sa among mga gilauman. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo. O naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Utang lang kini ihalad ko karon, apang kinasing Watam, kining akong ihalad, Ginoo. Mga bunga, abot sa lutang di mo ipakita. Diuta lang kini, ihalad ko karon, apang kinasing Mga igsuon, pagampo ka mo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimaya sa iyangan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa Tiburis Santos kasimba. O Ginoo, dawata among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinloon ta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon hibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ubatan. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw, uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya, uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo di sa kagahuman, puno ang langit, ug hinuta sa Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gadi kao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo.
sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inan nga ulay sa Dios. Kang San Jose, ngayang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, mo ikaw nga taygon, kamo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namun nga ka sa mga langit, pagday ko ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matumal ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tuyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayus tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo ba naging ariya ang ahong ang himaya hangtod sa kahangturan? Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Malaos ang kanino. Karon mga igsoon, ato ipakita atong panag-inigsoonay. Panagdahit manaa kaninyo. Peace be with you. Peace be with you.
Kudey Jerusalem ngao na gawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaluit kami, katagi kami sa kalingaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Dili ko angay Dili ko kalawat angay kanimo. kalawat kanimo. Apan ipamulong apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduduhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog dinhi Eucharistia. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Palihog iduko sa iyong ulo alang sa panalangin. Ginoo, masahidon ta og mahigugma ang tibok katawhan nga Kristiyanos sa langit nun nga kasa nga ilang nadawat. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo mukon sa dunta kaninyo, ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahala na ang santos nga misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat. Sa Diyos. Malipayon ang tao, wala bulunod sa tambag sa mga daotan. O iyang gikalipay ang malaon sa Diyos, nagtuon siya niini sa anang tanan.